Welcome to our channel, Igsoong Bisdak. Nami karon guys kay nangwa mamigmangga kaganina so mami mga lingaw, mga untag mangga imukbang tani. So bani mininyo guys kay ato sa ning panitan. Asan ba ko ang mga gulang-gulang? Hindi ko asarip. Wala. So wait lang kay kwaon sa nako. Kwaon sa niyang mga gulang-gulang guys. Kini magsugod tag panit. Mao din ni siya ang karabaw nga mangga. Amo ning gilugit sa ibabaw sa atok. Kaya milingaw ka ganina. Lugit-lugit ni. Sarap na siyang panitan. Tada. Dugangan pa rin nato. Amo ni karon kay gamit ani. Siyang gitawag na. Siya tawag na. Linghod. Talang toto. So, ready na. Kaon na ta. Panulo nung tan. Lamig tingnan mo tol. Saan kung sili para halang? Bagoong dahil bagoong. Bagoong sa galok. Nalukam ha. Alam. Six kabok sili.
Alam. Hala, yung kaya. Nagsingot ha. Alam, lamig man. Shake, shake. Siya ang kalabaw nga mangga. Kalabaw nga mangga na. Saan ang mangga? Indian mango. Ay, Indian mangga. Karabaw ah. Karabaw ka naman. Dagko. Paring diso. Hala na kayo.
Last na lahat. Done. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Ibsong Bisdak. Bye! Thank you.